Asa naman ning tawhana ni? Ingon mo, palit og bugas, mangitag bugas. Unsa nang orasa ron? Maglungag na lang tag saging ani, magsige tag paabot atong bugas, mapasmo ta. Ay pag maglungag na lang tag saging, mabusog pa ta. Kaysa sige tag hulat na ng taong way huna-huna diri sa balay. Nabay bugas wala. Woo! Napay abuhan nga. Mo sugat ang aso sa tuwa. Sa maning buhanan ni nga. Sirado man pud tanan na balay abuhan ni nga nani. Mo ning aso mo sugat sa tuwa napay mga kahoy nga. Bot na lang gyud ni tawhana muli lang lagi karon ha. Di gyud kakakaw na ning saging ug wa kay dalang bugas. Bantay lang kag tawhana karon. Uli ka drip. Paano gyud ta ka ba? Isangit ta gyud kag asa ka ma. Sangit ana magsige kag unahon pa nang in siguro, nakasiguro jud ko kato hubog na pud ron. Ay. Hubog na pud ron. Mas gipalabi ang inom ba kay saning bugas diri sa balay oh. May bugas ba mga bata way kaon. Ma. Sana ma. Kanay ko biki, kaon ko. Gusto Ay ko. sige, kuan niya, muli ra kag mo kaon ka ha makagikan. Ay naglaglaag was mga kaibigan lang. Maayo kay naglaglag ka nya man muli ka mukaon ka diri. Ha, kaon ra imong ulion diri sa balay, di magay ka masugo diri sa balay. Ay sige. Muli ra ka diri mangayog kaon. Tiglay ko ka diri. Ano kaya ba? Kape sa imong matag bubuan ta kag ininit muli ra ka diri. Ano sudan? Wa kay trabaho. Unsay sa unsay sudan nga saging na. Way bugas. Way bugas. Mangay pa kag kaon nga way bugas diri. Imong amahan wala diri. Ambot ugasan ni nangitag bugas niya karon unsa na orasa ron? Ka sure ball to hubog na buto. Hawa di abi. Eh. Dili luto mo kay mukaon kay gutom kayo. Hawa di naglagot ko nimo muuli ra kag mukao di ka mapuslan aning balay wa kay pulos nga pagkaanak ba. Di ka kabalo motabang sa imong inahan diri nagka unsa na ta diri wa tay bugas. Sige kag salig anay mong papa way trabaho. Mana kay kwarta di ba? Tagay sa tag kwarta. Ay sige pa kay kwarta, wa mangay tay bugas, mangay kag kwarta. Kay kabalo man kang wa tay kwarta diri. Mao ra gihapon. Og tagaan kag kwarta, di man nimo tarungon ni gasto ra gyapon nimo nang way mga pulos nga kuan diya. Pagpuyo kasi kwarta kay wa ta nalibag kwarta diri. Kaon sa day na. Saging day na. Laina na id ko mahilisan na na. Ay sige reklamo. Ug di ka mukaon ani. Adto dito sa imong barkada. Dito pa ngayog kaon. Ayaw diri sa balay kay di man gyapon ka mapuslan. Hawa diya. Uli ra kag ngay kag kaon na ning balay. Arte po kay ka murag kag asa kag nagikan nagdako ka ng saging sa una gagmay pa mo. Karon mag-uwi na kay ka. Hawa diya. Dito sa sili di ba? Wa lagi kwarta. Hawa. Dito si mong barkada pangayo. Kay dito man ka nabuhi, di man ka masuko diri sa balay. Dito si mong barkada. Dito na lang puyo. Kuhay mong mga sanina dito puyo. Kay dito man ka mabuhi sa ilaha. Muli ra ka diri mga ikag kaon, mga ikag kwarta, mura kag naigi. Trabaho pa na imong sudlan dili nang imong mga barkada bisag asar-asar mo manglaag. Muli ra kag kaon. Buhat papa nimo. Di. Ah sige, di upod ko mukaon na na. Pangitaon sa mas papa kay kami magkasinabot ato. Huy, asa naman ni Grace oy nga. Di ingon man to nga manglaba, wala pa man sa nang orasa ron pa ba to'y kaon bata oy. Pasalamat gani ko kay nagkabata pug kog isa ba nga buutan. Mutabang na ko diri sa balay di pare anang ban yang bata nga muli ra ngay kaon diri. Sa pang bata oy. Ay salamat managig ko panglaba. Naa ba kay makaon naman sa balay no? Luya pong mama oy siya ra may nanginabuhi is papa sige rag inom, sige lakaw-lakaw. Napaisan ako kay igsuon, muli rag bukaon, way trabaho. Sige barkada, di ka mo alalay sa balay. Kami ra itong mama na ning kamot, maramig mura ko guy papa, mura ko guy igsuon kay kami ra nung mama permintis balay. Luy kay mama ihatan lang sa balay. Siya pa'y mangitag bugas kay papa sige rag inom ang kwarta iwalas ra. Luya pong mama oy. Agon ako kay mangalay para bako. Ani ah, mulakaw na ko. Oh. Nak. Naghanap po na na imong gilabhan oy. Naglungag pa kog saging ba kay wa pa tay bugas oy, wa pa imong papa naabot nangitag bugas. Ay, okay ra mo oy. Kalami anang saging. May nalang gani nay saging kaysa sa wala gyud. Kana, fights na kay na. Aw. Sige. Paulay lang sa dito. Kay hapit naman niya maluto. Oh. Sige na, relax lang sa dito sulod. Unya na naihalay. Ay, asas papa ma? Wa pa siya kauli. Naglungag na lang gani kog saging. Kay walay bugas. Kato, muli to yung papa niya. Hubog na pud to. Apaso na lang nako mo para makuha na kong bugas pa niya para di pud siya kainom. Apaso nimo to? Wa man kakabalog asa to na hapit-hapit ron na inom. Apaso na lang nako mo kay basig natoy la cha-cha or ilalitoy. Subayon na lang ko tanang tindahan, ma. Basta nara dito. Ah, sige nya, pag-amping ha. Ma, ma, ma. Papa ba, hubog na kayo sa papa ma. Pwede nang isuga. Asa man naginom? Ito la, ang kulitoy ko nag-inom. Pwede hubugan dito, hindi na mapugan, pwede nang isuga. Gina, sige na kog pugong pero pwede yung isugang papa, pwede nang hubog. Nagligid-ligid na sa kahubog. Na, mao na mao na giingon ako ba. Kay kanay imong papa ganing makainom, wa na sa saktong huna-huna ba. Mo ra bag kinsang isuga ning barangay diri makainom, murag wa nay batasan imong papa ba kadugayan lagi. Diha na siya makuha na iyang pagkapalahubog. Pasa imong kuan dito, igsoon si Grace. Nangita tong papa nimo ba? Padulong to ilalitoy kay ginan ako nga dito to ilalitoy. Sige, Sige na. ako ma. Oo niya, paningkamuti ha nga, madala niyo yung papa dire, pauli, kay hubog na kayo to, makakita na putong away dito, masamok na puto dito. Balo ka ng papa nimo nga, mawala na sa pasibag, makainom na, bati na kay baba. Ah, bagay pa. Inilan ko ba? Bata ni mo pa, oy. Inilan. Pa, asa nang ipon lagi pa? Napangag lagi ka oh. Ay mo apel. Ayo, asa imong ipon pa? Apel mo ba? Oh? Ano ang ipon? Inyong gikuha? Wala kay katanan ba? Be mo, relax na kami. Kapoy na kayo. Tara na bakit? Ah, wala ba? Wala na ba? Nabalaka na si mama si Noah ba? Bugat na ba kay ka? Bugat na ba kay ka? Lingkod sa ko ba? Lingkod. Paula sa ko. Lingkod. Kapoy ko. Ah, sila pa. Lumayo dito be. Bay dito, Jim. Ah. Oh. Nakuya, pwede mo pa, oy. Ikaw pa'y mag-inom-inom. Ikaw pa'y magpa... Sugat-sugat. Ha? Ay, pa, Sabi po dililat. Ngipon ako ba? Sa akong ngipon. Dililat pa oh. Ngipon ba? Sa akong ngipon. Ah, mang bugas ni mo dala. Tara pa. Ang bugas. Lah, suka man na, Jim. Nak, dire ka nak be. Ah. Tik lang ina ni mo pa, oy. Kaman ka pa. Sama na, oy. Ah, Ah. Sama na pa, oy. Ikaw pa'y nag... Polisyo, man kay ka? Tara. Tulog na ko, tulog na ko. Tara na ba? Tulog na ko. Tara na ba, pa'y? Wala, nakakakot. Si mama, ka nangita na ni mama ni mo. Nangakot, nangakot pa. Kaniya ratos mama nangita ni mo. Wa pa gyud ka kauli. Mahubog na lang ka. Tara, asa, Jim, oh. Ya, ba, ba, di mo. Love kay ko na. Ha? Love kay na ko. Mama. Mama, oh, love kang mama. Tara ba kay? Nabalaka na si mami. Na, Ano ba kayo pa? pa? Ay, salamat. Nanagitas balay. Unsa nang sa balay nga? Babuyan man na Tulungan man na. Ha? Tulungan man na. Tulungan. Magughubog ka, di kay butan ni mama. Grabe. Ah, mahulog ka sa basurahan ba? Ha? Mabili dito pa oh. Ayo, bata. Doon na lang kayo pa. Doon lang, doon lang, doon lang, lapit na. Dito. Oo, saging man na. Di ba ni? Mama ni mo ni? Ay, mama na. Saging man na pa. Saging na, oh, saging na. Nandun naman taon ka, oy. Ma, Ay. ma, managit ka ma. Oh. Doon di pa oh. Pa, mapasok ka di pa oh. Kuya na eh. Ano, ano? Nya, maayo na. Maayo? Na, nya. Maayo ka nang gihimo ni mo inana, nagka idaran na ka nagkapapadlong naman kay kadong. Masa ka maulo sa mga anak ko? Dagko na kayo, muli na lang kag mo. Hubog diri sa balay ba, wala kayo nauna diri. Pati bugas na to diri, wala kayo nauna. Awa ka pa. Tulog. Pa, nga malipay ka. Tulog sa ko. Di ba ni kwarto? Hoy! Di ba na kwarto diya? Butang ana na ito nagplato diya. Pahawa diya ba? Bila? Sa kakarmona. Sige, inom-inom. Okay, huna-huna rin mo. Bata, sige. Ay, pasag di lang bata diya. Kaya nangita na gatas. Ganiya ra ka diri. Ano ang bata? Way giinom gatas. Gutom na ng bata diya sulod. Way gatas ba? Ano ang gatas be? Asang bugas? Na, dalan. Na, dalan wa na. Na, Na, nahilak ng bata oh. Sinagtuo ka. Nga pasapason ta ka bisag asa ka mo inom. Ayaw ko parehaan ang ubang asawa diha nga magsigig sunod-sunod na na ilang bana bisag asa mo inom. Pangitaon ng bana ug asa na hubog kay kwaon sunduon kay basin na unsa na nagligid-ligid. Ay kung parehaan nila kay ako na pulan na yung kuha na imong batasan na pulan na kuha na imong sige hubog-hubog. Karon kay wa man kay bugas, wa kay dala bugas. Na ay nilungag diring isa ka kaldero nga saging, sup-supa, hutda, isulod sa imong baba. Mo nay kauna. Mo nay kuha nimo. Saba sa imong mata mura kag dili. Kuan diri sa balay ha. Nanganad na lang ka sige kag inom, nanagko na lang nimong mga anak ba, wa kay planos kinabuhi nimo. Dahil ba dito? Ay sige kuan ka basin hayang ka diha rog sipaon ta ka diha. Ay! Na, asig ka. Ana, gyapon. Bana. Bana lagi pero wa na ayo diri sa balay, wa na jud, wa na kay. Ramot lang. Kabalo ka. Adugayan mapula na ko mo nimo, biyaan ta ka ba? Kabalo baka kung di ko makainom tarong kay ko. Di ko kainom tarong na ba di? Ha? Tarong sa imong mata. Nga na kay nakainom. Nakainom, kay nakainom man ka mo nang inanak ka pero but nimo dong. Giuna pa nimo nang inom kaysa nang tanawa ron watay bugas, hutag kaon ng saging ha. Hutag kaon ay bindi bisag isa ka buhok. Labat ka. Lab sa imong mata, lablaban ang naong nimo. Punan sa Ni ano kanon oy? Eh?